Magkuhan rin ko ron guys. Magchapsoy nga pansit. Magchapsoy man ko guys. Palit ko merkado. Anja kay reklamo masupaw kay gagmay makunog hiwa ang gipalit. Naghiwa pa ko karot ug sayote kay hangi puno. Na gagmay ra paghiwa mura ko pang pansit. Di wa na laman himong chapsoy ahan na laman himong pansit. Ni wala guys na diag init na ko. Nah, siyang bukaw nagkuhan kamay kuhan tubig. Ya, ilunod na nang kuhan pansit nga, aw chapsoy nga hinahimong pansit. Kay aga mong isagol na ni guys, di bihon, di pod kanton. Di aga mong isagol guys. Udong. Na guys, udong. Mao paning udong nga daang nanay guys. Ja amang gito nga to pagsalin dito sudlanan balik 14 ka buok ni mo ni sagol bagong style nga pancit nga udong ag sagol wani bagong recipe. Bibig si Precious guys. Ay bibig si Precious. Bibig si Upaw. Hello lot. Diya pag manilabahan guys, so panapilo oh. Pang bibi. Hello, Mami Lucy. Nasa Hawaii. Hello, Mami Ninay. Hello, Mami Ninay. Nasa Wisconsin. Okay, Tita Mons. Hi, Tita Mons. Kumusta yung panahon dyan si Sila? O ni Ate Shere nga nasa Amerika. Okay, Ate Lonsya Ayop. Hi, Te. Ma'am Lonsya Ayop. Nagluto taog pansit nga udong. Mga guys kay ingkog magchapsoy may gulay. Kay nabalagi po chapsoy may gulay. Kay gidang ipalit kay pang pansit. Nagpalit po sa dagdugang og gulay og sayote og karos. Gihiwa po sa pang pansit gihapon nagbagi po spoon. Sani? Ang alam mo pansit udong ang mga ibutan. Ya, amata na ilon guys. Wanay daghan-daghan pang istorya. Banat na. Ate nang ilo na dag kuan guys udong. Ano mo pang bali uy? Bali Ajo bali kay kuan. Wala min isag balion. Kami tong tagas ba kay sa butsot. Dugay mo day panima. Oh. Ito na yung giluto sa pansit nga udong. Pansit nga udong guys. Yan namang pansit nga udong. Karon ra mo ka kitag ngani guys no. Nga pansit nga udong. Tama na ni mga tulo kadlaw pa ni siguro guys. Yan na guys, lunod na gulay guys, ang daghan na. Yan na guys. Ato sang tagaban kalayo guys. Ang kuan siya. Kapit na. Gipanakan pag among pansit nga udong guys. As baby. Hi nak. Hello world. Hello people. Usa, duha, tulo, upat, lima. Hi. Mo tayo recipe ron guys kay one man tanang kulis man ang panahon ng iwan maganja nya karon kulis lang bugnaw ang panahon nagasara ka andami ka jud paminaw kay bugnaw man wa siya nag mehing close open na ka tanaw sila maminilay close open
Da guys, hukan na ko guys, mga anamis upaw, tagsami. Wala na luto-luto kay kuan, diet ko mi. Wala ko na luto-luto kay wala bugas. Da guys, isa may magluto. Naibahaw na to, tughungon na tong bahaw kay kuan man kanang Na naman niluto. naman ko na niluto kay na may udong. Di na may maghukal og luto. Aw, depende rin guys, ugunahan kung mukha luto. Timo ra dyan. Ya guys, tara, kana ta. Panihapon na mo, pansit nga udong. Hamo nang gluto og udong kay insog badaot na. Aman ako guys, kaan si upaw ha, huway si upaw. Hinay. Kamo ko ni si upaw guys, kanang dato og inusapan ba? Pini ko na ukat. Yan ako na mukha ng mga kuan guys. Kanang dato ko no. Nang lang ko no nga ka 40 times ko no ang pag-usap. Medyo ko natundang nga di mapino ang pagkaan. Ako guys kay Alam din naman. masaya nga sabaw-sabaw. Hindi naman wala na laplisan nas kuan dila. Durasan. Aman ako guys da. Busog na ko kadyo. Paspas na kay napay sunod bajang. Hindi na galing ko karot gani, kasi tiwason. Huwag naman ko. Nanja day manokos ka gan sikas tinukusan kay. Kamay inay makamog kaon. Huwag hilig, balay po kumanong ko. The next day. Day sono guys. Guys amo sa biyason. Ning kalat ag sunog ganja dito rato ako ka video. Ja dana lapit. Ja karon na kana na. Laing bay na pud mo nasunog. Ginjaran kasi gagkadyo dana ni ulbo mangga na kunos mangga nga na upaw na. Na guys, punas mangga na upaw na. Nana siya kuan. Pispor. Kana na sa lain ko na panaagaw. Pero na may bombero pod. Dahil mong bay guys na. So supaw. Nagilis na to supaw nang nood na to siyang mga sinina kay diya kuno mo dagan na rin radyo. Paano guys, bay na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. Na po, ika na po rin mong bay kaya tumoy guys. Balik tabok na isa ka pispor. Kasa, wala na po na yung punagkon ba? Main road. Naspikas ng sunog. Kanang narirapit sa di na siya sakop sa kuan amo dana na speakers na siya nga paba kanang mga bahay sa agaw. Medyo kay nanapoy ning kalat ito pa daw ang agaw nasa agaw Wala pa dito. wala nandun pa sa kabila. Nandun sa agaw pumunta sa agaw Dito. Marami naman nakarang ng bumbero dyan, diba? nandito bumiro May na. nandun na sa ibang bahay. Yung isa dito banda dito sa Pispor talaga malakas pa. Ano? Nagkasag na po siya na. Laing bahay na po na siya ning kuan guys. Dahil ganja basa ko ning gawas. Dahil na pinibuto na pag wasero to gasol ning buto. Madyo daring isa kanina. Madyo kay ning murag na kuan na siya rin murag hinay naman. Kadto na pud mo ning kasag karing isa ya. Kanina pang isa mo ning kasag.
Hadlak ko dyan pa ng sunog guys kay para bay pilihan ng kadyo kusog na. Bawa pag sa kay ining lang sa sunog guys masig kadyo. Karing isa da mo itaman kadyo kuan. Aso karida ni kusog. Na guys, tingin ay nag aso na ning marag ning linaw nag isang aso. Pero na pagapoy puro kusog pagapog kanang angat sa aso arsa pero di na siya para ganyan nga itemon. Jawa na pay kadyo sa ibabaw. Murag nanalaman sa abos. Muadto man tako ganyan na kay wa man musukot si upaw nga mong adto ko. Loy laman kadyo kay na kunoy duha ka bata nga wa nakagawas. Sabay. Ja naugdaw biya to mangnat. Mao na ganyan unang nasunog guys. Kanang naimangga na kani. Kanang baja likodan ni baja kanang mangga. Dana nga rin kasi kadyo na may bayad na lujod na mangga. Na upaw itong mangga kay nagsiga kadyo. Daha ko ng bata nga wakagawas. Duha ka bata nga wakagawas. Luoy lamay yung taon. Awa na guys na, awa na. Hinay nagkuhan. Hinay nag usok. Loy yung taon yung sunugan na ba guys na di lang magkumpiyansa dyan sa wasbay wala may naggasol na mga charger mga pambili ng mga nakasaksak hindi kalima nga ginja kalima kuno na yung buto na yung buto. Gabo mga informante ah. Hello, manag sunog. Manawa pa mo. Gamay na lamang aso. Guna sunog tay ka ng pispor. Pispor lagi. Nahi sa gabay nga na apel sa agaw. Tabok na. Hindi na supaw guys. Nagipang lambos na mga sininaras ko na ko. Panggawas ako no. Yeah. Panood na niya. Lagi nang gajag. Ang sama ni? Mga dadon ni sa ulig buhol o dadon ni nigdagan sa gawas. Ay, siya lang ipang puhag. Hindi, na-trauma na pa ni sa upaw guys kay na-trauma na pa ni sa upaw guys kay nasunugan naman sila sa una. Ya. Lajo ro po dag sunog pero hadlak lagi siya. Kay kuya ulit ko na ng sunog. Padung tato guys. Patong upaw. Darera tama mga tao. Hindi na pwede ito. Hindi na pwede sunahan. Hindi na pwede musod na ito. Hinay nakuha na siya. Kuha na kusog pero napay nangabot ng mga bumbero. Kaya bago ngabot. Dahil ikan sa
Kabiti nga kuan. Biro. Ay, wala na. Hinay na. Bawal ko na mo daw nga to. Yan ako sa bahay guys. Hindi ka na ko na ito nasunugan. O di man padawan ito sa kuhan. Pinaka nasunog. Mga bumbero naman yung ito. Nasupaw ng paliding bibi. Papaypayin tapos precious kay kuhan man. May kurente. Parang magkurente. Arlo jakajo kay balik yan asa mo sa kalinya ag talikuran ag na ugdaw tanan napos pikas uban kajo kuno hinangdan sa sunog di wapay ba kung sa hinangdan sa sunog pero ag kuan ag isugdan sa sunog nga bahay ila na kuan na ibawa nila mo kunong na kuan na ning dako kay nasunog kunog bahay nya sarado ag bahay way tao sarado na kalak ag duha ka bahay nga balik duha ka bahay sarado kuno dito kuno nagsugod ag kusog nga kadto sa tenga kuno sa duha ka bahay wa pa nilibaw ay asa nga bahay naguna basta kay dito sa duha ka bahay nagsugod sa tenga sa duha ka bahay nya way tawo nya nakalak pa jud kuno bahay nya dugay man niabot ag bumbero nagunang niabot nga bumbero Almansa walay nang Las Piñas nagunang niabot nga bumbero Bisladyo nagmuntinlupa wahi miskin naras daw ag bumbero sa Muntinlupa mo no wahi nga one loja ag lang rescue kasi siguro ng hinay ayun sa hinay pa kadyo ganja gabing kasi kadyo una nang gawas kay wa mo ko naka dag cellphone kay ningkat-kat mo ko tos kahoy gipuungan tos among at bang napahoy gipuungan man adto man isa ka para kasi kadyo may kaduhan na saka mo tong video na di na kadyo pero kuan gyapon na kapoy kadyo loy lang lagi kadyo kuan guys kay das katunay kuan taga dito nga day video ni tan-aw mi arang pagod jud kadyo mga bay nga kuan nahagman jadi tsog mga bay kay nang lugpad man ang mga scene Bay ka nang nagtabok nga to dito sa mga kape. Mall gitu sa hilira lagi Sugod ano mga na dari dapit ng bungad wa mo dyan ang magamping dyan mo panunay sa inyong mga bay mga gasol ug mulakaw i-off jud mga nakasaksak tangan kay musa mo jud tayo sa posibilidad nga isugdan sa kadyo gasol anja kuryente mo jud tayo una kalima ba kuno na ining buto siyempre isa ka hilira bali 20-20 guni ka bahay kada hilira guys nga talikuran hurot siya pagkasunog hawa maningag na hurot pero nasunog tanan ba nang dikit-dikit man dito ba dyan nga mga bahay sa Pispor kay kanang mga light materials na paiwan mga tagbitagpir gani mga sako na kung dali ara ka dyan na tupok sa kalayo loy laman lagi na mga banito nga nangidag mga durabak sang gihilak nga saan nga kahadyo aran dali awaray
sa kauna sa sunog pero grabe nang daghanag na. Kuan. Alas 2 pa man kuno to na sunog. Diya may lagi na ingang ngajag day. Diya may lagi na ingang ngajag day sunog. Diya ra may dari raman misod ni upaw bibi. Nanamig salida. Nya kay Tagubot naman ko. diya na may nagdinaganay. Diya na may sunog. Diya. Mapaya mo paggawas. Ay bubero guys, yung alabay. Diya. Ay mga paypay karon guys. Oh si baby. Kay si baby species ng nujo. Paningat ano basag oo kay way hangin. Ang nujo ay sugot way hangin. Dai takop sa styro ay paypay kay unawan. Namo na pay dagdag pero wa man uwan. Tigirag dagdag wani uwan. Jamaw dito yung video karon guys. Pasibo sa mga silingan nga nasunugan. Nga sa paybaw sa uban nga mag-amping yung taon mo. Inyong mga gasol, gas, pangon, naway mga leakage, mga saksak, charger, cellphone, na electric pan nga mga kami ng mga daan na kanang mga wire nga pagkatkat ng ilaga. Check din na ito mga wiring sa kuryente. Pumping jet kay para likay na jet sa sunog kay kami nga anas squatter tanong po siya nga tikit-tikit agbay legit ka panapo sa may sunog kay so dali arji ka yung sunog mo awan kabit-kabit sa mga bayo nanay kadyo anja ano to guys ang salamat yung tanan og amping bye bye nak bye bye nak bye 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 wala may kapoy kurente guys Yung gamusin nga 50 na ko ka mga 50 ka ba at masin ingon de si atile ni chat ni upaw nga nangutan na ba yung kurente ya 50 na di ko no kabay kuno nasunog de 50 ka bok de nagnasunog duha na ka ihap black o isa ka duha ka black bali isa ka linya bali duha ka talikuran nagnasunog kay kanay kay kon kada linya guys kada talikuran kay 40 man eh 20 man na sa ka 20 man na sa linya nya talikuran 40 school o lang pala presyo si bagot-bot karang alimo uta dahil isa guys naging liwaras bagot-bot na siya ngano na kuno ni ngara manginita nagkarong singat siya wakato marang gisumpay kuan guys kay nang magajag 30 kuno nya kar kun day karon pagkamasunog kay 50 man kuno kabahay mo na sunog tanan report bitonas kuno pilay casualties ma report na sa kuan guys paminaw lamang mo sa DWHP najumbak tas ara ka baho ka jug kuan guys loy bata baho ka jung kanang gani galinda kuan bahong kuan kanang mag guma sa kurente bitaw guys kurente nya kay may sama ni nga di man na nag ning taligsik ra pag pinaka lugas dali ra ara pud nakabasa nya mo ra to guys nga update ra mi sa kuan sunog sumpay ra sa vlog nasa ayo pa man dito gunja di pa man tanan to giihap gunja July 8 no 38 July 8 gagami sa una na sunog guys kay April 27 2019 agay 19 alagi 2019